Magmaya kita, kay ang alaw sa Ginoo aniya na. Maglipay taliwala sa pagsulay. Langit nung panalangin ang kuna ni Ining Adlawa. Mainitong pagpanimbaya kaninyo. Igadalit na. Manang kangit-ngit nagatabon So walay siguro nga kagabrion Ang Diyos na nuktukog naghandong Nasa kasing-kasing mo siya pasudlo Manimbaya sa usag-usag Panigaya sa imong pagmataang biglisyo sa kauntagon Unang timbaya kanimo igsuon Ang timbaya sa yun nga gimuon Ang timbaya yano lang Yapaw sa kabilihon Ipakita Diyos ng pahiyon Upat sa pulong mahigong paon Panibaya sa usag-usag Panibaya sa imong pagmataang biglisyo sa kauntagon Unang timbaya kanimo isuon Panibaya sa usag-usag Panibaya sa pagmataang biglisyo sa kauntagon Unang timbaya kanimo Panibaya sa usag-usag Panibaya sa imong pagmataang biglisyo sa kauntagon Unang timbaya kanimo igsuon Panibaya sa usag-usag Panibaya sa imong pagmataang biglisyo sa kauntagon Unang timbaya Unang timbaya, unang timbaya kanimo igsuon Mga kapaglaom, every Saturday, Panimbaya sa Kabuntagon has been with you, and in a hope that through the songs, it would make us happy and give us a hope from our weary burdens. Today, we will share with you another of Cebuano song that gives us more hope that life, after all, is beautiful. Langit nga gihandom ko nga dito akong makita si Kristo. Nangandoy ko sa bahandi nga tuwa sa layong dapit unahan dito sa kaugmaon sa kaugmaon
Kristo, kuyog ko sa kahangturan. Kay si Kristo, kuyog ko sa kahangturan. Pagkatamis ko na ko tuan na dito. Pagkatahong puloy an giandam sa mga balaan. Kay si Kristo, kuyog ko sa kahangturan. Kay dito akong makita si Kristo. Si Kristo. Usa sa nagpahilak ug nagpahinumdom kanato nga ang Ginoo aduna og nagkinahanglan gayud sa atong kinabuhi ang Call It a Miracle. Usa ka sugilanon sa pagkaayo o pag-surrender sa kaugalingon ang atong makita niining adlaw. Here is Tomas Gomez on Call It a Miracle. Giun sa pagpakita sa gahom sa Ginoo sa iyang kahayag, taliwala sa kangitngit sa dalan o kinabuhi sa atong usa ka igsuon, si Sir Tomas Gomez. Ato na siyang tukion karon sa Call It a Miracle. Sir Tomas, kumusta ka? May man. Aha. 2014, dunay nahitabo sa imong kinabuhi nga dako kaayo siya og impact sa imong kinabuhi karon. Unsa ni siya? Bago ko nabalo ana nga time, namatay sa October akong wife. And Kana nga tuig 2014. maura nga ako, October, November, December ako napiran. So sa pagkitabo ana, nagkuhan ko sa akong galingon nga wala naman ko wife, balik na ko sa cross taal mga ingon ana nga life. Dayon niya abot ang panahon dunay niya kuan nga dunay dako kay nga itom sa akong mata. Nga kingasaligan ko lang ang mata nga right eye. So dako kay ng itom so unsa man to nikalit lang nga kalit lang sa pag mata dinhi nako itom? One morning inatulong nahitabo. pag mata nako nanay musyado nga itom nga black as in black yun ngit nga black. Ang isa lang ka right eye ang right eye kay ang left kuanan ni siya medyo defective na. effective na. Nagyapon ka may makita. Napay 25% out of 100% nga vision siguro. Napinlan pag 25%. Gikan babaya minsan nga dako kay nga gasto sa akong Sa imong wife. So in Mahikap. short, financially nag-struggle Wala gyud ang gyud. pamilya. Mga loan sa akong mga anak. Pero sa gihapon ni adto mag-doktor. So mo tong konsulta ko ni-insist kay ko magpa-check up ko. Pagpa-check up nako. So gi-advisean ko nga diha dayon kinahanglan operahan ni. Di na Unsay rin case nimo? retinopathy, diabetic retinopathy. Unsay hinaabot sa imong hunahuna pag ingon sa doktor nga operasyon dayon? Kung dok, doon na pa ba ni kayuhan basin og maulang gyapon ini kuman Opera. opera. Kaya so far wa pa ako nahitabo ana. Pwede ba nimo masaysay karon, sir, kung unsay imong nabati samtang nag-opera? Ang pasalig sa doktor nga painless, bloodless. 20 minutes lang. Pag human kay opera, gibutang ag bandage ang akong ang gioperahan. Pag Ang gioperahan is ang right eye. Oo, butang ag bandage. So nagampo gid ko nga Ginoo pana ang diary taon ang doktor. Ang kamot sa doktor. Oo nga. So, atong i-fast track gamay, 3 days after, gigawas ka sa ospital. Dili pagkaugma dayon gipaadto ko sa
clinic sa doktor. Aha. Dayon, pag abot dito sa clinic, wheelchair mo ginanggikan siguro kita pamisag makalakaw pa. Dito din siya sayag, ana din siya nga, Mr. Gomez, how many finger? Ako lang ikuan nga, iisa niya ang kamot. Imagine lang nimo. Ipaihap niya ako. Pero gikuha ng bandage at tunga. Kuha na, gikuha, oo. So, akong gisampungan ang isa. Imong left eye. Aron ang right eye, may akong Itanaw. testingan, oo. So, yung ko nga asay, how many finger, Dok? Wagi ko kakita, bisag ikaw. Kung wa ko nakakita, Dok, bisag ikaw, wa ko kakita. As in. Black lang tanan. Hayag. Hayag lang. Hayag ko. Kung sa'y mong gibati sa diyang niingon ng doktor nga, pila ka finger nyo, wala kayo nakita. Wala na. Down na. What comes Una-una here? ko nga, kung sa may ang buhaton lugar, alam na mag-umpak-umpak lugar ko. Kung sa'y final nga conclusion sa doktor. Mga 2 months o 2.5 months. After sa siginaan, balik-balik ha? balik. Ang doktor, di na ako niya ipabalik. Nangyun siya anin lang imong buhaton, Mr. Gomez. Naman kaya, kuan, ang TB ni mo dool ba sa imong katri? Ko dool. Siya, kuan lang, imong kuan ka, ang unlan, dagana ang imong unlan. Sandig ka, mga sobras 45 degrees. Katulgan, mathan, imo ang TB. Ay lagi bala ka magawa imong TV, palit na lang sad. Basta kay sige lang ikatan-aw og mataka. Kay i-practice lang na imong mata. Practice lang. Practice Para para itan-aw lang kuno kay basig na pay ang imong mata puno mas dugo para mo subside mo sabay ang mga terminology. unsay niabot sa imong una-una sa pag-ingon nimo sa pag-ingon sa imo sa doktor nga mao na lang to imong buhaton. Do you find it hopeless? Wala na, hopeless na gyud, hopeless na gyud. Unsa imong mga ampo adto nga time after operation, after sa giingon sa doktor, giunsa nimo ang pakig-communicate sa Ginoo? Tungod sa nawad-an naman gid ko sa paglaom. Naguna-una na gani ko og di na mayo. Pero nabinlan magina ko nga wa magiging chance magpakapatay ko, wa magiging chance na ako nga magkalangit. Nagtupag ko nga nagyugyapoy afterlife. Ako bisan akong anak wala na gabayan gadulugan ako sa anak nga dalaga kay unsa ni buhaton ako. Nagtan-aw ka og TV, sige kag tan-aw og TV, unsa imong na found out? So ang TV akong gi balin-balin kay di man ko makakita dungog lang ro di makabat. Gitudloan di ka makakita. asa pag-scan sa channels. Ako man kana ganing labitik raman kay di pa man tong akong di pa remote. remote to tik niya mo ba? Nasugukan ang channel 25. Naigo na moto nga adili ko na day remote na day naguba lang remote. Pwede lang to. So nabutan ginahan ko paminaw kay kuan man mga pagtulunan man. Si nakuan ako kung Pastor Gulpan nasa mga Amerikano pagkahuman sa mga kuan ay mga kay datong panahon na ang Hope Channel 24 hours. 24 hours ato nga time. Karon di naman 24 hours. Sorry to say. It's okay. So ato nga time 24 hours. Mapura gid ka na mga international. On your bed. Yeah. Kay diha ra pud ka ato nga time 24 hours sa imong bed. Oo. So 24 hours pud ka nagtanaw. Adto na lang gyud nga channel. Oo. Dili 24 hours kay katulgan makan man. Basta kay di ko matus Casillas mga unsa di akong gibuhaton. Higda kay ko kay sige bang mangyapon ko nga Ginoo ayuhan taon. Unsay kaayuhan nga nakita nimo or nadungog nimo niadtong mao nga channel nga mao nandito ra gyud ka nagstay by? Actually di kuan gyud ang mga di kayo daghan nga kamatuoran pakidagtud-lagtud lang ko pero basta kay ang balaod ang number kuan giayo gid Balaod sa Ginoo. Matagalog si Luis Bon ba to sa kung sa bahin mga pagkaon bahin sa mga sa balaod mga ay kuan so naigo mo kayo ang akong reliyon ko Pastilano namatay ako wa gid nahimo na ako dai sige ra ba kong simba siging simba. So dito na dayon pagbautismo nga naisgutan nga ang pagbautismo usa sa requirement sa kaluwasan. Kaya naman nasa Bible na
no. So ko nga sige na akong paminaw. Nakakita man ko og sa TV mga pila ka adlaw, mura na siya X-ray. Murag X-ray. X-ray, badit lang nga, galit lihok mga kingkoy ba? Aha. Oh, X-ray. So, Lord. Pila to ka months after sa imong operation? 4 months. 4 months, oo. So, nisamot ang akong pag-ampo sa Ginoo. Nisamot ang akong pagkakita sa kamaturan. Kaya magsigi naman nito. So nahatagag gamay nga paglaom ka nga murag something na ni kaayuhan or naa kay makita. Dako gid kayo ang akong paglaom, di kay gamay. Gani wa na ko magkuan nga maayo pa ang mata, ang ako lang nga mabautismuhan ko. Wow. Oh. Yes. Nakakita ka after mga pila ka months. June, from December pag-abot sa June June 2015. June, ni-increase na ang nanay Visibility. mapurma ng naong ni Edwin nga Gulpan, mga katong Australian nga pastor nga mag ana-ana og magkuan magwali. So makuan na Unsa imong gihimo after adto? nagplano din ko nga Ginoo ka na ganing pwede ba nga makalakaw ko nga ako ra usa nga walay kauban kay mangita na og simbahan. So mo to nga ang phone number diya sa TV karat-karat na ako lisod magdubli-dubli ba. So ang akong anak mo akong Gipakuha. kuha sa maglisod gyapon siya. Alista lang ako motong nagpa-load ko. Nitawag ko. So katong number nga gingon nimo nako nga mo'y nakatubag. And mga kapaglaom, I would like to inform you nga adtong panahona si Sir Tomas nagtawag on the number and usa kami sa natawagan niya. Ang iyang una nga pangutana asa ang pinakaduol nga Seventh-day Adventist Church nga duol sa Kamaman-an, Cagayan de Oro City. O gigiyahan siya neto mga panahona nga makikita sa usa ka chairman elder sa usa ka simbahan located at Gusa, Cagayan de Oro City, Gusa SDA Church. Og dun giabot lang ang panahon nga wala man gyud siya na naadtuan pa tungod sa mga kasilikan, pero nakatultol ra gyud siya sa simbahan nato sa Gusa og giadto siya ni ining dapita. And karon usa na siya ka member diri, malipayon nga member diri sa Gusa SDA Church ug malipayon usab nga nag-alagad sa Ginoo. Unsa kay katuyuan sa Ginoo nga gipa feel man niya sa imo ang kangitngit? Aron nga iya kong dadon sa kahayag kay nakita man niya nga musimba mutawagan niya pero tuwa sa dili mao, wala sa kamaturan. So sayang luoy kining tawhana naningkamot pero dili mao ang iyang gipaningkamutan. So nagpasalamat ako. Thank you, sir. Thank you so much. Pam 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 pam. Ang Diyos nag-ingon, bisan na sa imo sa buhat niya, ikaw gamiton, tanang buhaton papahibalon sa katawan, igasugilon. Ang buhaton mo, mao ang pagpahibalon, kung sa ang sisubo sa Ginoo, ang pagsangyaw sa pulong ni Kristo, dili pa siya kaniadto. Ang Diyos nag-ingon, bisan na sa imo sa buhat niya, ikaw gamiton, tanang buhaton papahibalon sa katawan, igasugilon. Ang Diyos nag-ingon, bisan na sa imo sa buhat niya, ikaw gamiton, tanang buhaton papahibalon sa katawan, igasugilon. Sa pagbuhat mo sa iningang panahon, alang kanila ginidili-bililon, magpadayon lang basta may panahon, sa kalang di ka paninglon. Ang Diyos nag-ingon, bisan na sa
sa imo Sa buhat niya ikaw gamiton tanan buhaton o papaibalon sa katawan igasugilon Ang Diyos nag-ingon bisan na sa imo Sa buhat niya ikaw gamiton tanan buhaton o papaibalon sa katawan igasugilon May panahon ka man uwala Buhat sa Diyos dili mawala Imantala ang maayong balita Balita, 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 balita Imantala Pam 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 Ang Diyos nag-ingon bisan na sa imo Sa buhat niya ikaw gamiton tanan ang buhaton o papaibalon sa katawan igasugilon Ang Diyos nag-ingon bisan na sa imo Sa buhat niya ikaw gamiton tanan ang buhaton o papaibalon sa katawan igasugilon Sa katawan igasugilon Sa katawan igasugilon Mga pagpamatod sa mga panalangin sa Ginoo ug pagpakita nga siya adunay gasa nga gihatag sa matag usa. Atong diskubrihon ang sikreto sa usa ka tawo nga nahimong national awardee ug pinaagi kaniya na ila ang atong nasod sa dulang rugby. Here's Top Secrets featuring Noel Villa. I am very happy to have with us this morning the founder and the head coach and at the same time the Regional Development Officer of the Philippine Rugby Football Union or Football Union. Here we have this morning Sir Noel Villar. Good morning, sir. Hi, good morning, hello. And tell us about this Philippine Rugby Football Union. Philippine Rugby Football Union is the governing body of rugby in the Philippines. And I'm one of the regional development officers of rugby in the country. How does it started having this football club here in Northern Mindanao? What motivates you to do it? Basically, rugby has been a big part of my life growing up. And when I moved here in Cagayan de Oro, I wanted other kids to learn about the sport and you know, play it basically. So, upon coming back to Cagayan de Oro, you have this vision of teaching kids to learn the sports rugby. Yes. Why rugby? Rugby was a big part of you know, my life growing up as a kid. I was born in Manila but moved to the UK when I was about 8 years old. And with rugby, you know, when you move to a new place, especially a new country, when I arrived there, it was in winter. It was in December, so it's very cold. I couldn't leave the house without wearing 3 pairs of socks. And it was very challenging for me to fit in with the other kids at school. You know, I was the only Asian-looking kid in the school. You know, and But you survived. Yeah, I survived. You know, and rugby was a sport that I actually excelled in. Even though I didn't know the rules, I was quite fast as a kid, as a runner. And the guys, when we would play in PE, they would basically pass me the ball and say, run, and then put the ball down at the other end. We must accept the fact that rugby is not that famous or popular here in, especially in Northern Mindanao. Yep. Do you have, what are the challenges that you encounter during the time of the beginnings of this rugby? A lot actually. You know, many people or parents, teachers from schools that I go and visit. Hesitant? Very hesitant because they see rugby as a very physical and brutal and violent sport. The thing is, we have a kids version and the adults version. The adults will be the full contact tackle version, which is played all around the world. It's now actually a professional sport in some countries where players are paid just like soccer players do. And you know, here in the Philippines, put yourself on a parent's situation, right? Yeah. If you have if I am a kid, a parent. if you have a kid and you want them to try a sport, and then all you see on highlight reels on YouTube or on TV clips, the tackle version, automatically you'll think, how could I let my poor little kid play that sport? I should be afraid. Yes, exactly. But you know, the thing is that you don't see is
when we actually play touch rugby, which is for the kids, as young as 4, 5 years old. Really? They would actually play, and it's a mixed sport too. So it's not just boys; it's actually girls playing, 4 years old girls. And you know, all it is the closest thing, the easiest way to explain it when we play with the kids is, if you know patintero, the Filipino game. It's a folk, it's parts of our culture. Exactly, it's exactly the same as that. That is probably the nearest one, whereby we only play it with a ball. So you would have to travel from one end of the pitch and bring that ball to the other end and put it down. So is that how you are going to convince parents, or well, is it that hard to really convince them? What I always try to say to the parents is we're not trying to compete with any other sports, okay? We're just merely trying to give an option to the parents. Okay. Not everyone in the school, not every kid can play basketball. Not everyone can play guitar. Not everyone can paint, okay? So what happens to those other kids who can't be in that team, who can't play soccer, who can't be, so we try to provide as an option for these kids. In rugby, you can play rugby anywhere around the world. What can I get from these sports? I mean, if my child can play rugby, what could it contribute to his development? Development, well, to start with, they'll actually learn some social skills, okay, which will prepare them later in life. Social skills, so you know how to act, where you have respect for each other when you play the sport. You have the form of discipline, because we have rules that we have to follow. Just like other sports. Yeah, just like other sports. Integrity. You got a gold award. Yes. In the latest Shield Division of Philippine National Games. Yep. What made you got it? Well, basically, it's training local kids from Cagayan de Oro. Are they rich kids or? No. They come from all walks of life. And these kids, basically we train for 4 months, and is that a daily training? Not daily. It's Weekend? actually like twice a week. Okay. Some of these kids weren't able to train as well because they have school as well and other family kind of So things to do. you do the training weekends? Yes, weekends. Sometimes we do it during the week. So for those the guys that can come, they come during the week. Otherwise, we train at the weekends. When we that was our first ever competition, first ever tackle tournament, and in the whole history of the Philippine rugby, which spanned probably back then, it was about 11 years. No one has ever gone to the Philippine National Games and won a cup. Debuted the Philippine National Games. So that was a very special achievement for the team. And it's probably one of the proudest moments for myself as a coach, You are the coach, you are also the organizer, the fundraiser. How do you do it? The club is... You also have your own job. Yes. On top of it is the rugby club. Yes, and I'm also a stepfather to 2 lovely kids. But yeah, rugby, I have to go out there and try and promote the sport as much as I can. This would help, obviously, create awareness for what we do here in Cagayan de Oro. And also, in terms of funding, I have to try and speak to corporate companies who would like to support our advocacies. We don't just actually play rugby or teach kids for free, okay? We travel as far as Balingwan. We go all the way to Misamis Oriental. Bukidnon. Yes, we go everywhere in Region 10. Oh. So, and we go there and... For competition? No, we teach the kids how to play rugby. We actually went to, I forgot the place in Miss And those are for free? Yes, so free. And and it's great to for all the other teams around the world. If you can imagine, you have teams from Australia, New Zealand, UK, and we're standing there amongst giants, little Cagayan de Oro. So we're putting the city on the map of rugby. Yes, congratulations for that. Thank you. Well, you have our support, Noel, and I hope that this will create some
something or a difference Mhm. into people's lives. I hope so too. I hope Okay. so too. Thank you, Noel. Thank you We very are much. really hoping to see you guys having organized many clubs, many rugby clubs in Northern Mindanao. Thank you. Thank you very much. God bless. Absolute pleasure. Thank you. God bless too. Higala mo siya Ang makaguba sa panagigala Gikan sa panagistorya Relasyon nga daling tapuson Nga ang pulong lang ang gamiton Tanawon lang kung wala na Daoton yang higala Buhat-buhatan og istorya Nga makaluya Dili mo libang ko ng imong igsoon Imong among mahulog pasaylo Kung dunay problema di pasa-pasa Naigugma Diyos kanimo kaniya Higala mo siya Ug ang tanan nimong nadunggan nga di makatabang ipalapos sa pikas dunggan ug way masakitan paminawon lang ang maayo hal masiguro panagigala nga maayo na ang Ginoo dili mo libak ko ng imong igsoon imong among mahulog pasaylo kung dunay problema di pasa-pasa naigugma Diyos kanimo kaniya higala mo siya dagang relasyon nga napuka tungod sa pulo nga dili mapungan dili mo libak ko ng imong igsoon imong among mahulog pasaylo kung dunay problema di pasa-pasa naigugma Diyos kanimo kaniya higala mo siya dili mo libak ko ng imong igsoon imong among mahulog pasayloon kung dunay problema di pasa-pasa naigugma Diyos kanimo kaniya higala mo siya dili mo libaton libakon sakiton siya nganong dili suuro higala mo siya kayan ang mga istorya nga makasakit kaniya ngano bang isgutan pa higala mo siya. One of the ways that we get closer to God and us getting closer to our viewers is through our 7-7 prayer. In that way, we're able to share with you that we really need to trust God. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side with love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. God will make a way where there seems
cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. But a roadway in the wilderness, He leads me. Rivers in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but His word will still remain. He will do something new today. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. Mga grupo sa kabatanunan nga may tinguha sa pagtabang sa gagmayng kabataan. Manggihuna-una ang grupo sa Kabatanunan nga dunay dakong pagbati sa isig katao. Nakaroon nagahimo og mga pamaagi og mga butang para sa kayo sa uban. Let us all be inspired by Kuya Fish campaign, this time on Helping Hands. Breaking barriers, bridging lives. Kini ang slogan sa Kuya Fish Campaign. Are you curious about Kuya Fish Campaign? This morning, atong mga kauban ang mga volunteers at the same time officers sa Kuya Fish Campaign. Let us welcome on Panibaya sa Kabuntagon si Chris Heby, the President and Co-Founder of Kuya Fish Campaign. Good morning, Chris. Yes, good morning, ma'am. Good morning, everyone. And also, atong makauban ang ilang spiritual formator, Jaser. Jaser Makarambon. Good morning, Jaser. Good morning, Ate Charm. Good morning. Give us a kuhaan ka ng warm smile, B. Of course, dili kompleto ang ilang Kuya Fish Campaign nga officers kung wala ang ilang pinakakusgan. Gwapo, si Carlo. Lester Carlo Tolabing, ang ilang volunteer management head. Good morning, Carl. Good morning, ma'am. Stripe ako nung siya. Okay. Tell us about Kuya Fish Campaign. Unsa man ning Kuya Fish nga nung kuya niya nung fish. Nga naman nga name, murag rare kay siya nga name for an organization. Yes, Ate Charm. Actually, we always get that good every time nga madunggan nila among organization nga anong Kuya Fish. Ana. So, going back sa history sa Kuya Fish Campaign, it started 2012, right after Typhoon Sendong. Our founder, kay usa siya ka-Japanese. So, yung Fish? Okay. Isa siya ka-Japanese, Ate Charm. And then, ako man good kay Sendong survivor po myself. So, but then at that time, wala man good na, wala kayo'y damage ang sa amo ang apart. Like, buhi pa man akong family, ang relatives. So, praise the Lord. Okay praise God, jud okay ming tanan. And dito mi sa Tibasak man good nagpuyo. And katong nga time kay, I really believe na nagi-purpose si God nga nung nabuhi ko, akong family. And so, nag-reflect ka? Nag-reflect jud ko, Ate Charm. And siguro kung akong, if I look back sa akong life before and now, grabe nagid kay siya ka different. Because of that, nakita na ko kong purpose sa akong life. When I went to Xavier University, so going back sa imong question, Ate Charm, makonect na gid siya tanan. Okay. When I went to Xavier, kay I was a Xavier University student man at that time pa. Nag-volunteer ko, and then there I met the founder. His name is Issei Tanaka, Issey. And ang mga kids dadto sa covered courts, they cannot pronounce his name. Issei, di nila ma-pronounce. So gatawagon siya per me og kuya, isda.
Okay. Kuya nga siya Kuya Isda. And then, si Isay Manggod, he was Katong mga bata sa covered court, katong mga sendong survivors. Aha. O nga, dito sila nag-evacuate. So part mo sa nag-debriefing. Yes, somehow, yes, Ate Charm, oo, kanang dito among dito ko ga-help pod. So dito mi nag-meet and then nakita niya na gamay ra kaayo ang help ng kakadawatan sa Cagayan de Oro at that time. Na-compare niya sa disaster nga nahitabo sa Thailand because he was also a volunteer in Thailand na wala daw kuno'y casualty but then grabe kay siya nga news sa CNN, BBC and ang Japan daw dagan kay tabang o aid na gipadala sa Thailand. Nag-wonder siya nga nganong sa Cagayan wala. And then he found out na wala day kuno kaayo economic impact ang Cagayan de Oro kasi in Thailand daghan kay factories, daghan kay kuan so maka-apekto gid siya sa economy sa world. So gitabangan. Then diri kay wala kaayo so somehow murag he really felt kanang sad knowing that. So siya mismo personally he started his own awareness campaign. So social media awareness campaign. So para lang dili kay siya mag-sound na too formal, he named it Kuya Fish Campaign. Gikan sa iya ang Kuya Isda. Kuya Isda. Kaya mga bata, kanang they know him as Kuya Fish Campaign. He really wants to help the kids. Kaya ang heart na gid sa mga bata. So, he made this Kuya Fish Campaign. So, he shared it to his friends in Japan, sa Twitter. Sag-asa pag yun, wala pa may Instagram that time. Wala pa. So, sa Twitter gid siya. So, di pa uso. Dili Kung pa. na siguro di pa uso. Dili pa uso. So, tungod adto nag-start din siya ang Kuya Fish Campaign. So, it was just a social media awareness campaign. So, ang inyo adtong advocacy is to help kids. Yes, the Typhoon Sendong survivors na kids. Until such time na when he went back to Japan, daghan kaayo ang nag-express og support gid nila. Okay. So, muto nga instead of kanang dili lang mga bata among natabangan because of that campaign, pati nagihapon ang mga elderly nagihapon na mga people. So, he was able to gather a certain amount of money. So, nag-partner me that time with Balay Mindanao Foundation. So, nakagather siya certain amount, nag-buy me og kanang mga items for the survivors. At the same time, he was able to invite Japanese volunteers to come here and help build houses. so ang naimong bridge. Rag So, kami muna na bridging bridge. lives. Breaking the barriers and bridging lives. So, there were 12 Japanese volunteers who came here with him around March. So, ang campaign nag-start siya around after Sendong Gyud but na formally nakahimo na big page and all January 13, 2012. So, pag ani sa mga Japanese din, he asked my help kay kanang asa sila magstay but thankfully Balay Mindanao Foundation was able to help us with accommodating them. So ang akong gibuhat adto ma'am is kanang sa security ana so Nice nagkuan ko gid ko yung sa experience, Chris, no? First time actually I was so scared kay wala pa jud ko Okay, hanaw. experience. Wala ko experience and then napasabak din ko. Mura lang siya push ka sa usa ka river nga di ka kabalog langoy pero naka-survive ka. Naka-survive. Lungay para Good for makasurvive. Just like katong nakasurvive ko sa Sendong nga naglangoy-langoy gihapon ko. Unsa yung mga Oo. projects? Unsa advocacy sa Kuya Fish? So, among advocacy, ma'am, is more on education as of the moment, community building, and also in terms of kanang volunteerism pod gihapon because we have Japanese volunteers man coming here twice a year. Wow. Gihapon, So, pwede lugar intercultural mag-partner sa exchange. inyo kung naay kanang team building activities. Yes, ma'am. Okay. Sa projects, Sa projects, ma'am, we have partnered a lot of communities na. Especially, for now, we have Boys Town sa Lumbia, Tahanan ng Kabataan, and St. John Elementary School at Puntod. We conduct there our Summer Tide for the past What is that? Summer Tide program, which is our kanang summer class tutorial. Summer Tide? We name it as Summer Tide, ma'am. Ano man dili? Okay. Basig may ko karog lahi nga brand ba? So sa Summer Tide, ma'am, we do academic class like for the academics, we teach writing for those kids na grade na pa sa elementary. Lower grades. Writings, reading, dayon basic math. So, kamo nag-provide sa inyong materials? Yes, ma'am. Wow. Na ako i-contact. Okay. Carl, unsa po imong trabaho sa Kuya Fish Campaign? Actually, ako di ga-help di ko sa mga bata. For example, kanang gakuha ko sa Summer Tide.
Actually, kwan ko, dito ko sa writing. Gina-teach na ako ang grade 1 o grade 2, more on writing din. So, taas-taas mo pasensya. Dili ang podcast, sigara po mga bata dito, mga bright yung kayo. Ah, really? Yes, then napod dito yung one time nga yakong gi-correctionan. Kay nagpinakatay mi ato, then mali ang So, akong cursive ang imong teach. Then gi-correctionan ko niya nga, kuya, mali ang imong So, at pinakatay. the same time, you're learning. Yes, dagan yung learning sa ila. Spiritual formator. Ano spiritual formator? Dili lang siya organizations na ga-help sa community, but we need to also to bitaw ka ng to share Moral recovery. Jesus kanang bitaw. We need also to kanang share Jesus sa ilang kinabuhi and kanang makita po nila na these people are kanang really doing the things that God says sa How may I join if ever I want to volunteer? I want to be part of Kuya Fish Campaign. Where should I go? Whom should I contact you? Sa gusto mo join sa Kuya Fish Campaign, just search lamang Facebook, search Kuya Fish Campaign, then na registration form dito, then fill up lang registration form, then after that, i-send na rin siya balik sa Kuya Fish Campaign. Then, Pero wala registration fee. Wala. Free na siya. Registration form lang, Yes, okay. actually. Then actually, kita man tanan, Gina-encourage na mo join. gina-encourage na mo siya kay we all know nga dagan yung tao nga nanginahanglan og tabang. Correct. Thank you so much, Chris, Jazer, and Carl. We are looking forward nga in the next 5 years. Siguro, ang uban sa inyo nanay work or nanay family, nanay family. It's Chris, ha? 20, So, maybe ang Kuya Fish Campaign, not maybe, but I'm sure, Kuya Fish Campaign is now part of your lives. And mahimo na siyang major nga contributor kung who you are in the future. Thank you so much for your time. Kasakit mahanap na sakit ng mga tao kanunay nga magmano kanang panahon aron nga magmahal
siya kasing-kasing itugyan ta kasakit mahanaw na mangandam ta karon. Nagpuyo sa 25 ka tuig sa kalisdanan og kangitngit og ang mga bisyo ang nahimong kinabuhi sa atong isa ka igsoon. Giunsa sa Ginoo pagkuha ang iyang anak niini nga sitwasyon. Sugilanon sa usa ka pagbag-o sa kinabuhi, ato ning tan-awon sa Call It a Miracle. Kinabuhi nga puno sa bisyo, droga o kahilayan. Kinabuhi nga sulod sa 25 ka tuig puno sa kasalanan o kangitngitan. Giunsa sa Ginoo pagkuha sa iyang pinalanggang anak niini nga kalibutan. This morning we are joined by a very inspiring person nga mag-share kanato sa iya ang story of life. Let's welcome for Panimbaya sa Kabuntagon, Sir Kokoy Ikong. Okay, Sir Kokoy Ikong. Kumusta, sir? Okay. Okay lang. Sir, tell us about sa imong story atong 1987, 89. 89 ba to? 88. 88 exactly. 1988. Unsay nahitabo sa imong life? Ito nag-start tanan. Nag-start ang unsa? First kanang marijuana. O, nasulayan ako sa akong first cousin, ipasulay sa ako. So, murag testing lang. Testing. And next day testing, next other day testing. Pulos testing until it has become a habit. Habit, mas naggrabe. So, 1988 is up to 90 pinaka-worst. Diya nagsugod yung tanan. And akong drugs use. Before kanang pag-start kid na ako kay matingala sila nga ngano nagsugod ko ana akong mamagpapa. Trabante rigid sila, ordinary trabante sa Del Monte. Supervisor busy all the time. Wala ako kongwa ko magsakay ko og bus sa Del Monte. Uban akong sister ko ana sa Japan karon. So adto na time ikaw lang isa murag free ang tanan. Grade 1 padulong sa grade 6. Grade 5 naa pa siya. Pag wala niya pagkaalis sa center, Cebu na siya. So dito nagsugod og kaway. Wala na ko na way masulti. Akong paghuli ko wala. Nobody is there to Tingnan lang ko pagkaon sa kitchen. Sa kuan so mukhaon ko mamata ko balik na sa. So it's as if murag walay na nag-iya sa imo adto na time. Naging ana. Nay na nag-iya pero wala nagpakabana. Adto nga time. So sir, you started sabi mo kanina grade 6 hangtod high school siguro. Up to college, up to college. Taas. Until marriage years na After marriage, nagabi akong trouble. Describe to us your life atong panahon na. Actually, mura na ko kanang kung sa kuan pag-igno nila international school na kay mag-transfer from one school to another school. Kongwa to Taguluan, wala mo dawat hantod. Ngano wala na mo dawat? Grabe akong record, musukol, mag-drugs, magdalag beer sa eskwelahan. Ingana very loss nga kanang imo raging utok imo kuan wala. Di ko pasag libro so wagi guide. Gapasagad gyud ka. So amo nga time 1990 pinaka-worst na tong Pilgrim. So nag-eskwela ko Pilgrim gahilak. Akong mga classmate na Kongwa. So pati ko gasakit. Very confused nga magtanaw kong classmate magkuan may mga ilado. So permanent people there is again the oro. Na way of kuan ako muinom ko every day para way of forgetting what you are into. I mean kay kato nga time di mo ko kasabot ngano nabutang ko ato nga position. Pero dili ka kabiya sa drugs. Kato nga time murag way siya nga mura siya family na ako. Happy kato nga time happy kay ko kanang pagkahuman pag kung mag wala pa may
gasulod pa ang shabu ato sa una. 1990s mahal pa kay ng shabu. So akong ma-afford is high school. So drops lang kanang Merco, kanang Shodo, mga Nubin, barato raman na kay amo raman na pang mga kaila nurse sa Xavier, amo lang din pang kuano Nubin, so mag-inject me. So ingana lang among kuan kay mahal pa man kay ang shabu sa una 1,000, mga 1,000, 1,500, 2,000 sa 1990. Katong time tapos Cebu pag gid kwaon wala pa kay diri sa Cagayan. So maglisod gid me. So mo ra to so mag-drops me, magingana lang, mahay mo sulod sa eskwelahan. Ang naka-advantage lang sa ako kay eskwela gyud ko. Bisag pag Hay na ka. oh, eskwela gyud ko kay nasa akong mind nga sa akong perception nga di sa ko pagansi bahalag na ko'y gihimo. Eskwela lang ko bahala. Ingana so kato nga time ingana lang akong panglantaw. No kay murag akong feeling gatanaw ko sa ako ra mo kung natanaw is ang kanilang kalibutan ba nga kung di kami eskwela luoy ka. So ako gidungan Eskwela ako. gid ka. Eskwela ko balag hubog ko. Kaging tawag sa amo sa una. So kung mahubog ka, makaging ka, di okay lang gyapon magnubin me, magutang ko sa akong bag pang kuan orange kung mo baba ang tama mga 3 o'clock kay tama ang eskwela is na may afternoon. So pag mga 3 kay 4 mugawas mi mo inom ako na sa i-intake. Oh, tulakan og balik nara ko sulod sa room. Sulod ra sa room. Oh, so ingana akong life no. Pero pag muli kog balay, honest gyud, it's very painful. Di gyud. Why painful? It's very empty. Kanang pero di na ako siya masabot. Pero grabe ka, quay direction, maghilak. Usay, na time nga, sumpago na ako akong naong. Di ka kasabot. Makita niyo imong mga classmates sa una, attend sila mga kanang, mga occasion, ikaw dili, kay murag outcast ka. Sa amo to nga time, na nako'y tattoo ato ha, sugod akong 1989, nagtattoo na ko. So, nanong gi-cover ni mong tattoo imong body? Pwede man nato mapakita? So, kato nga time is awat-awat ra gid to. Awat that's the term. Oh, awat-awat. Peer pressure. Siguro ka ng kalagot pero di mo ma-express. So, express na ako sa imong body. Oh. Kani, ni akong itsura karon. Oh. Sa unsang paagi nga gitawag ka sa Ginoo og balik? So, I test and then I found out sa dugo man to. So I have blood test. Oh yes, I have Hep C. And then wala lang gikuan na ako, abi na ako fatigue ko. Every hour gakakapuyon ko tapos yellow kay ko atong atay pero ako lang wala lang. Isa dako bali wala ato atong time kaya ako lagi kusgan pa kay ko bata pa ko. And then I found out naakay. Ako yung problem kanang sa liver. So mao lang to. So siguro di nila isaba. Wala lang koy magpa-check tag kanang pinakamayo. So curious magig ko unsa nang liver problem. So yato mi kang doc na ko sa medical doctor kay akip ko og test kay mo gitago-tago pa nila. Ako sa denial kay di ko gusto makabulok kay mahadlok ko ba. So nangisog na lang gyud ko. So ito natubang ko sa doctor kay na may Pfizer atong test. So I tanaw gyud ko, nagpa-test ko, gi-check gid ako na gini atubang kanang wa gyud ko nagtanaw na ko. So I found out akong liver is nanagid siya sa kumbaga stage 3. Stage 3 cancer. Yes. Kanang kakuan ka ng liver sa baboy kung sugbahon mong burot. Naagid sa akong record no. So ingana then giadto ko sa akong doktor. So bigyan ako malimtan yang ma-picture out gina ko iyang reaction. Iya gilabay akong paper and he told me I have no chance. Ano siya? Wa na ni chance. Gilabay. And then first time ulitan mong gyud kay ko. In front of me. In front of me, iana niya sa akong ang papel na you have this one is no chance. Lang. Unsay mo na feel? First time wala ko'y na feel. Kung ang drugs lami kayo katong nga time grabe ka lami gid wa gyud ko'y na feel. As in na empty ko, Ginoo ra gid ang niabot sa akong ulo. Wa ilain. Unsa imong giingon sa Ginoo atong nga time? Ay nagyud ko. Katong nga time mo nasa akong ulo patay. Mao na gid ni. Tinuod na gid ni. This time di na gid ni katong
Pre ako sa high school, makalingkawas pa ako. Unsa akong gimo, makalingkawas. Kung sa prisuan, nakagawas ko. Kani nga time, nag-escape eh. And then wala, nagit gatanaw. Every time to nga, na-decidean to nga I have cancer. So gatanaw lang ko sa akong anak. Every time matulog sila, nara ko silang atubangan. Ako sila gay pauban sa kwarto. Tulog sila. Tanaw na ko akong wife, akong kamagwangan. Gahinumdumon to na ako among mga sauna. Mora gid to gabalik. Kato nga time I cried whole day. You cried whole day? Whole day. Wa gid check one whole day. Di ko kabalo na unsa to. Di gyud kaundang akong muundang lang siguro 1 hour, 2 hours. Balik na sad. I just cried and cried. Ako lang hindi pangayo. Second chance. May imong prayer. Oh, second chance. Eh, mamatay man gyud ko. Gihatagan ko 3 months. Kung mamatay na man gyud ko ani. So, second chance. So, unsa nga moment sa imong life nga murag didto nakig-uban na gyud ang Ginoo with you? Aabot di ko kabalon sa akong prayers ato nga time kung insakto ko to siya. Ingani lang akong pagkasulti, if you are really powerful and I believe you, I will surrender you. So, maorat to ingani ka simple. Kanang nagsulti lang gyud ko tanan sakit. And then I read. And then You start reading Bibles na Yes. after weeks. yes, Same yes, result. I read. What have you found out? Daghan kay siya promises. Every time I prayed, 2011 nag-start, I really prayed. Pag-start sa day, my purpose in life is to love God. Wa na gyud ko ilain pa ngayon. Maura tong perception nako. And then hinay-hinay, never imagine in my life nga nahapsay. Do you still fear of your life adto? I mean, gitagaan kag giingnan ka sa doktor nga wala na kay chances. Kato nga O time, nawala na sa imong wala na. mind. Ang akong mas mahadlukan pa katong akong mga utang. Okay, mapiktuhan mo na akong anak. 25 years ago mo na imong kinabuhi. Unsay imong ma-look back kung imo na siyang giunsa ka sa Ginoo sa pag-alaga, sa pagkuha neto mga panahon na kung imo to siyang tan-awon karon, imong hinumduman karon. Siguro kato nga time ako karon nga recall. Siguro iya ko gi-prepare. Prepare for what? Siguro bigger mission. Bigger mission. And that is magwalk sa iya. it's the things that glorifies God. Yes, ana good. Thank you so much, Koy. Thank you so ma'am. much. Thank you, ma'am. Sa matag Sabado nga kita nagauban, kami diri sa Panimbaya sa Kabuntagon, nagatuo nga kini adunay handumanan nga kita nabugkos diha sa Ginoo sa pagtuo ug kanunay siya mutabang kanato. Mugiya og muhatag sa iyang mga panalangin sa matag usa. Mga kahigalaan, Sweet Heavens Echo will be back for another song rendition, I Believe. When I said that I would follow, it was with an honest heart. But I didn't fully understand the cost. 'Cause there were things throughout the ages, and then I lose today. When show us what it really means to carry the cross. That only fuels my devotion. No matter what comes, I will say, yes, I believe with all that is in me. Yes, I believe, though the world rises up against me, I will be faithful to the choice I have made. I am determined, I will not be ashamed to live so the whole world can see the yes I believe.
I believe with all that is in me. Yes, I believe though the world rises up against me, I will be faithful to the choice I have made. I am determined, I will not be ashamed to live so the whole world can see that yes, I believe. Oh yes, I believe. Oh, He is risen. Yes, I believe. Oh, we are forgiven. Yes, I believe. I believe. And one day we'll see Him, and together we'll say, yes, I believe with all that is in me. Yes, I believe though the world rises up against me, I will be faithful to the choice I have made. I am determined, I will not be ashamed to live so the whole world can see. I believe with all that is in me. Yes, I believe though the world rises up against me, I will be faithful to the choice I have made. I am determined, I will not be ashamed. Yes, I believe, I believe. Panimbaya sa imong pagmatay. Tugkara ang tanghaga sa Kristohanong kinabuhi. Kutlua ang mga pagtulunan nga naghatod og kalinaw. Ang kuna ang inspirasyon sa pagkinabuhi nga adunay kasiguruhan sa kapasayloan sa sala. Diha lamang kang Kristo. Uban ka namo dinhilang sa Takna sa Pagtuon matag Biyernes alas 6:30 sa gabi. Subaybayi ang Takna sa Pagtuon. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyo gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. Go. Lula ta doon ang pagulangan may isa ka player na. Hindi ba? Relax lang. Apil ba? Hindi na ka magdugay ba? Isa lang good ka oras. Kamulo pa man kung basa ani nga libro gaw. Mapag ikaw study ayon na. Kira na katunga na bitaw ka. Mogid, bisa magid isa ka page di wala pa may kapangabli. Pero gaw, kabalo ba mo sa tong maistahan nga subject? Sige ba siya gatag og quizzes? Ingon pa siya nga mag-andam ta per me? Sis. Pero ba, di ba nakapaminaw ka sa leksyon ni ma'am? Diyos, ikaw pa. Bito. Bet kay ka. Ito kayo. Madumduman yung mga tanan. Sige. Sara ko oras ha. Okay, class, get your workbook. We're gonna have a quiz. Di na kinimayo ba ka nang... Bisa ko mapya sa inyo ha, magtuon sa ako. Unsa? Ano man? Dula sa taba ka isa lang. Ato na tagad ta. Nag-text ako si Francis. Pwede daw siya makapil. Ta, sige, amping mo ko. Open it to page 365. Marag
Naglapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Maraga pa muhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ay, marag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naamapot siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala. Nahibalo ka ba nga pwede ka madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa cientos ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka. Salamat sa pag-atiman sa ako lang ha. Miss. Thank you. Ayaw, kabala ka na. Ang importante, magpaayo lang ka. You are still watching Panimbaya sa Kabuntagon, mga kahigalaan. Among pagpasalamat kaninyong tanan sa duha ka tuig inyong pagsubaybay sa Panimbaya sa Kabuntagon. Local and abroad viewers, daghan kaayong salamat no sa akong mama, sa akong papa, sa akong manghod, sa tanang nag-support ka nako, especially sa akong husband. Thank you so much. Ug sa tanan-tanan nga naimong parte sa Panimbaya sa Kabuntagon, especially sa mga volunteers, sa tibuok nga puwersa sa Hope Channel. Thank you so much. Namugna ang Panimbaya sa Kabuntagon, mga kapaglaom, para mahatag ug mahatod sa inyong mga panimbaya. Busa, gusto na mo ihatod ang among pagpanimbaya o pagpasalamat sa among mga sponsors. Labi nagyod sila ni Ma'am Jessica, Sir Rex Gonzaga. Salamat sa kanunay ninyong tambag, pagpadasig o hatag og inspirasyon kanamo. Amo sa usap pasalamatan ang kanunay gahatag kanamo bulak sa lamisa. Dr. Ed, Ma'am Cura Wahiman, salamat sa inyong tanan. Yes, dako po namong pagpasalamat sa uban namong sponsors, silang Ati Dadak, daghan pang uban silang Sir Nick, ug sa ubang sponsors silang Doc Laho, Doc Erwin Lahot, sa tanang sponsors namo nga naay pagsalig nga walay puwas sa pagsuporta diri sa mo sa Panimbaya sa Kabuntagon, and of course sa akong pamilya, and of course ang husband nga nahigugma na pod ani nga ministry, and of course happy birthday sa Yaan, nag-celebrate siya siyang birthday. Happy birthday, Atong Jim! Thursday. Thank you so much. O ako pong i-greet akong happy birthday sa ko ang amahan. Atong last week, nag-celebrate siyang birthday. Happy birthday pa.
Sa akong mga kapaglaom diha sa Cagayan de Oro Central Church, sa akong pamilya, daghang kayong salamat mga kapaglaom sa inyong suporta, sa pagduol na ako ninyo. Sulod sa duha ka tuig nga inyong pagsupport, nagpadayon mo ni ana, dako kayo akong kalipay, nga mahuman ang duha ka tuig, ug last na lang namo karon nga episode, daghang salamat. Kung dili man ta magkita diri sa Hope Channel, I'm sure magkita ta sa langit. Mga kapaglaom, amo pong gipasalamatan ang si Kuya Titing o Ate Dishang diha sa Last Duck Church, sa Covina, Kuya Sami, Ate Alden, Septi, Dondon, and Ding Dong, Samsam, and Apple. Thank you so much. Ate Ching and Kuya Ralph Cañales, thank you so much. Pastor James Amado and Ma'am Karen, salamat kaayo sa inyong pag-inspire kanamo. Bisan pa man mahuman na ang panimbaya sa kabuntagon, pero kamo sa gyapon adunay mga encouraging words para kanamong tanan. Thank you so much. Salamat sa inyong pag-uban sa amuha, mga viewers, o kaning sa kaniyang PSK, ang special kaayo ni sa amuha sa akong bana. You've been listening sa ako ang akong #1 fan. And finally, sa last nga episode, he's with us and I'm gonna greet him. Mixed emotion kay, but I'm gonna greet him. Bana, salamat kayo for all the support and happy anniversary. We've survived and 2 more years. Thank you. Congratulations, Ma'am Angel. Yes, and of course, amo pong pagpasalamat sa among mga kapaglaom nung nga nakanunayong gasend sa amo lang mga greetings, sa mga dear panimbaya nga gasend sa ilang mga problema. Salamat kaayo jud sa pagsalig sa panimbaya sa kabuntagon. Okay, go Aubrey. Okay, good morning sa tanan. This is from greeting from J. Policarpio. Greetings to our viewers sa mga nakaroon sa gawa sa nasod, nga sila Ma'am Emily Fabroa, Hong Kong Filipino Church members, and Rolene Inocencio. Also sila Ma'am Janara Whitemeyer and Ma'am Mansueta Crowell nga naa sa Canada nga galantaw sa live streaming today. Good morning sa inyong tanan. I would also like to thank my family for always being there. Good morning sad sa inyo diha. Also, good morning, panimbaya pakigreet ng Happy Sabbath sa mga taga Butuan Church, Tabuan Church, silang Cavite, gikan Igsoon Mercy Iraq, Quijada. Hello, good morning, please regards to Den Ryan Paburang at sa tabang o grasya sa Ginoo makagraduate na gyud this month. Praise God. Truly, God is great and He's amazing. Congrats, Sir Dan. Our prayers is for you from Lost Singers. Also, would like to thank my family, Tablon Church, Mama, Papa, nga kanunay nagasuporta ka na ako. Thank you so much. And also, we would like to greet sa mga Noblesa family and Strong family diha sa Kapatagan, Lanao del Norte. Hello daw. Diha. Greetings from Pat Sanes. Good morning and panimbaya sa tanang mga student na nag-OJT dinhi sa studio, sina Vashti, Mimar, Tatam, Lorraine o Krisha. Thank you for choosing Hope Channel. Great po dako tanan nga mga dahunan family o mga members sa White Art Church. Thank you so much. Yes, mga kapaglaom, wala man jud ko atong last Sabat. Ako na lang ning lubos-lubusan kay last episode na. Ako pasalamatan ang tanan nga mga youth sa North Central Mindanao Conference nga nag-support sa atong camping. Pastor Pel Lagunday, John Parukalaw, sa tanan nga mga master guides nga nag-support. Daghang kayong salamat. In behalf of the Youth Department of North Central Mindanao Conference, kami nalipay, kami nga mga officers, daghang salamat sa inyong kinasing-kasing nga pagsuporta sa atong Congratulations, Dewing. Thank you. Nga naka-survive ka. Yes, with Pastor Lagunday. Successful kayong Tanan, thank you kayo. Thank you, tanan. Daghang salamat. Nalipay kita. Amen. Amen. Golden game mo. Successful kay camping. Mga kapaglaom, sulod sa 2 ka tuig sobra nga nakinit-anay kami kada Biyernes, kada Sabado magkatipok kami nining lugar para mahimo umumugna og episode na pod. Special nga mga episode para mapaabot sa inyo mga positibong mga balita, maghatag kaninyo katinawan sa ubang mga issues, nakahatag kini kanamo kadasig og na-improve po na among tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Yes, mga kapaglaom, nahimo kay namong ikaduhang pamilya, barkada o kaabag sa paglipay sa kasing-kasing nga usahay nagmasulubon. Walay lain namong tumong mga kapaglaom nga nahimo ang panimbaya sa kabuntagon aron makadugtong o makipagdugtong sa mga kahigalaan abroad o local man aron madasig ang atong mga pagtuo niining naghinapos nga mga kadlawan. O karon mga kapaglaom, adunay dakong tumong ang Ginoo alang sa iyang buluhaton. Kami nagpasalamat sa administration sa South Philippine Union Conference, sa Seventh-day Adventist Church, sa Hope Channel Philippines, sa ilang pagtugot sa panimbaya sa kabuntagon, sa mga volunteers, sa mga kabatanunan nga muhimo o programa nga sama niini.
Yes, mga kapaglaom, og 2 years na usab nga ang Panimbaya sa Kabuntagon nakigkauban og nakigsalo kaninyo sa inyong mga pamahaw. Og mas atong mga kapaglaom, mga kaigalaan nga nakigkauban og kanunay nagatan-aw kanamo. Daghang salamat. Sa ato usab nga mga sponsors, atong gipasalamatan nga kanunay naghatag sa ilang kinasing-kasing nga suporta sigon sa ilang makaya. Daghan kaayong salamat. Sa among mga nahimong bisita, mga singers, nga nagahinog panahon ni travel gid og layo alang sa paghatag og inspirasyon pinaagi sa pag-awit. Dili matukib ang among pagpasalamat sa inyo ha. Sa atong mga kauban dito sa studio, sa atong mga cameraman nga andam kanunay sa pagdagan o pagnakapisan sa kalinit o kakapon. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. Sa mga tao nga nahimong instrumento nga mahimong posible ang programa sa Hope Channel, ang pamilya nga natukod gumika ni ini nga ministry, daghan kaayong salamat kaninyong tanan. Dili lamang sulod sa nasod, apan apil gawas sa nasod mga kapaglaom. Gusto na ako pasalamatan ang atong mga viewers abroad for giving us this chance nga ilaylahon mi og daigon og padasigon o hatagag inspirasyon sa among ipaghimo din ng Dapita. Yes, mga kapaglaom, daghang kayong salamat sa inyo. Nahimo nga party mo sa amo nga Panimbaya sa Kabuntagon tungod kay amo nga kabahin kamo sa atong pagtubo nga Kristohanon. Kami din sa Panimbaya sa Kabuntagon kanasing-kasing kaayo namo nga pagpasalamat. Magkita ta sa langit. Og mo, take to mo kay wala kang ginawa ang act live. Studio sa atong mga take 3 na sa atong mga kauban diri sa studio, sa atong mga cameraman nga andam kanunay sa pagdagan ug paglakaw bisan sa kainit o kakapoy. Daghan kay salamat sa inyong tanan. Yes, on behalf kang Ma'am Leila Demol sa iyahang Health Beats, palihog dawata ang amo ang dako kay nga pagpasalamat sa inyong pagkikauban sa amoa ug ang among handom nga sa ato ang pagkikauban kami nakahatag og kalipay kaninyong tanan. Daghang salamat. Ug pang hinaot namo mga kapaglaon nga dili nato kalimtan nga naay kalipay luyo sa pagsulay. Og let us join together mga paglaom as we sing kita maglipayay samtang kita magapanaw. Kita maglipay samtang nagpapanaw ngadto sa atong puloy anan ang
salamat sa inyong tanan. Duha ka tar SDA Church, Sir Jojo Garcenes, ug sa tanang nagpaluyo sa panimbayan sa Kabuntagon, among kinasingkasing nga pagpasalamat kaninyong tanan. Sa tanang mga wala namo na mention, sa Yes. tanang mga wala siguro namo nabutang sa among script, Yes. daghan kayong salamat kaninyong tanan. Janster, Kuya Bibing, thank you kaayo sa inyong paghatag o kinasing-kasing nga pagsabot, pagsuporta sa mga volunteers sa Hope Channel, sa inyong pag-value sa matag usa ka namo diri. Thank you so much. Rami, thank you kaayo. Rachel, Jade, Jana, kisa ba itong nahimong party sa Ada. daghan pa nga. Mga Lovely Golfan, Christian, salamat yung kayo ninyo, love. Thank you so much. Ug sa tanang nahimong party sa Panimbayan sa Kabuntagon, thank you kayo. Yes, ug sa atong mga boys, dili na ta magkuyog sa Bible Beat. So, mo nang gitawag nga baryo-baryo na ta. Daghang kayong salamat sa inyong pag-support. Goodbye. Pauli na mo sa inyong balay. And of course, kanunay na akong pasalamatan ang pakikuban ka na mo sa Sweet Heavens Echo. Lovely o Christian, adun na kakaabuhi untay misay apan wala nung ibang darasakaw mo na wala ko ibasahon karon. Anyway, thank you Lovely, thank you Christian. God bless sa inyong pamilya nga ginahimo karon. And of course, utro subli among pasalamatan ang presensya sa Sweet Heavens Echo. Kanunay nga pagsupport Thank you, sa Panimbayan sa Kabuntagon. Yes. Thank you. And of course, ato ang Atong singers Lark's Melody. Action mo ko kasuya kay sigap ginapil na sa she. Yes, og sa tanan nato nga mga singers nga gi-invite nato din sa Panimbayan sa Kabuntagon, daghang salamat sa inyong response. So sa tanan nga mga nahimo nato nga naka-appeal sa atong Panimbayan sa Kabuntagon. Leia Camacho, thank you Yes. for supporting me in producing Yes. Panimbayan sa Kabuntagon. Thank you so much, She's Lei. in tears right And now. of course, Jimel Kabahog. Jim, salamat yung kayo sa imong pagsakripisyo sa imong sakyanan, Yes. sa imong driving skill, ug sa imong pagka-pastor, pastoral nimo nga minister. Thank you, Jay Policarpio and Hash. Thank you for joining with us. And Everyone. Clint and Tiny. Yes. Tornado, thank you so much. Sir Nick, thank you. Sir Subo Rex, lang. thank you po. Boss Rex, thank you kay Boss Rex. Ma'am Jessica, thank you. Subo lang gamay kay ngamang floor director nga kanunay na mga sabo Ay. pag manubra mi sa mong time or mangulang Wala siya siya karon. nakakaiuban ka tungod kay nga sawa pregi man. So importante gyud nga ang atong pregi mato pa nila happy wife is happy life. Happy life. Alangga gini mga sawa boss G. Salamat gid kayo sa imong pagpamadlong among ngawing. Yes, and of course, among viewers. Thank Among you. Thank you. viewers, thank you so much. We will be missing you. We miss you. Diri sa Cagayan, daghan jud mig viewers. Thank you so much ang pagsalig sa Panimbayan sa Kabuntagon. Nga inyo yung ginatan out taga Sabado. Ug wala dili man kita makita-kita no, taga Sabado hinaot Yes. nga magkanunayon ta magpadayon sa tong pag-alaga. Yes. Daghang salamat. Yes. Okay. Thank you. Lola, nanay, sorry nanay, last na nato karon nga mag-greet ka nay. Mayang adlaw Sabado ang kululoy ang parintihan sa salayog sa Lagong-Long. Mga kapaglaom, kanunay inyong hinumduman, dadaan kadasig kalipay ug pagkamaagop sa tibuok semana. Tungod kay ang Ginoo makanunayong magadagaya siyang gasa kanimo ug sa imong panimilya. Ayaw kalimot sa matamis nga pahiyon. Magmalig-on bisan sa kalisod sa panahon sa pagsulay ikaw mulahutay. Tungod kay si Jesus ang atong saligan dalangpanan ug kanunayang kauban. Magkita-kita kita sa atong Sa mga langit. simbahan ug sa langit ug sa Magkita bisan ta sa asang langit. dapit uban ang kalipay diri lamang sa Panimbayan sa Kabuntagon. Thank you. Happy anniversary! Happy anniversary, Ma'am Angel! Ma'am Angel, sir! Sir! Happy anniversary! Ayan! Here we go! Oh, give way sa couple, give way sa couple.